Hello guys, welcome to my channel. This is Eric Hilot of Digo City, Davao del Sur. May namayang gabi guys. Kung first time mo na nakita, may ligong kag traditional hilot, tanawag yun para sa imo gani. Mayong gabi. May gabi sir. Usa ba tong pamati? Ubo ba na bubog na akong likod. Ubo pila kadlaw na yung ubo. Taod na ni Ubo gid pinang mo. Ini tulog okay ra? Kanang kadlaw do. Bukan siya. Mutoy po na. Makamata ka. Kamata Sige. Tukos tulog yun. Simana na, di ba? Sudah semana na yun. Berana. Pero wala prima. Naawa ko. Lahi lagi to. Sahod panuhot yun ba? Sige, sige. Sakit na ba Upo, kung nanaw? isa pa. Sa dili mo mga Likod aoy man. na. Oh, likod. Sakit likod, dawak. Awak. Tanan lagi. Sana na. Nahilot ang dako pa. Nahilot na dugay na kayo to eh. Pero kaya na. Dugay. Sige. Tuig naman siguro. Mo ba? Sige. Pero na-video ta ka sa una, wala. Wala man to. Wala pa ako video. Karon. Karon. Karon na video na. Sige. Masa pagilain, sir? Tanan basta tanan. Tanan jud. Tanan lagi. Sige. Asa kayong balay mo, sir? Nara dia sa barangay. Sa Lupisay na. Oh, dia. Sige, basta na kay shoutout sa imong silingan. Sa taga Lupisay na. Pahilot dia. Diri anila mo diri. Diri hilot. Sa Rabina. Ayan, silingan rami. Lingan ra surra. Pikas kanto sila. Bibo yung barangay nyo gabi. Oh, bibo po niya uwi. Sabat kayo. Okay, kuwanto ka nang tana. Bulog sa tuig kan. Christmas, no? Magpartim dun la. Nombre sa tano data to. Mo mara ano. Ano lang, dinalingar agad. So ayan guys, shoutout sa taga Lupisay na Extension, Digo City. No, God bless sa inyo. Silingan rata. Rabina me, dito mo sa Lupisay na. Parehara mi kanto yun, no? So, God bless po sa inyo. Merry Christmas, advance. Asa sa Adria atong tabangan, mamaayo. Yang ginapamatis lawasan. No, kay tibuk lawas na ginaw. Nagpanuhot. No, so tabangan na itong mamaayo, siyempre. Para sa pagkapos, ginaw. Huwag tanan nga mudol na sa kuha. Magpahilot, magpatambal. Maningkamot kung mamaayo. Ito sa member, no? Kaya natin ginapamatis lawasan. Alam. Yeah, siyempre karon lang po nakakita ng video, please subscribe my YouTube channel and share this video para dagan ang masayod kung makashare mo. Dagan po itong matabangan, no? Kung sa kong mo. Siyempre sa taot sa lahat ng mga regular viewers na ko, sa mga nag-comment sa kong YouTube, thank you kayo. Comment lang mo. Kung may mga pangutana, kabahin siyang ipamatis lawasan, ito karon, huwag yan po mamayo. Ayan, shout out po. Siyempre, shout out and God bless sa lahat po ng mga OFW. Kung saan mo kayo nagtrabaho ngayon, God bless po. And Merry Christmas. And advance Happy New Year. Ayan. So magsugod ako kilot, God bless po. Short sir. Short. Ako ang siyo ba arabo ko pala. Pre. Na Ato sa post. Pagkira niya ka ron? Roman mo. Uli na mo. Kahit mo itong mas may taga. Japan ba? Taga. Pinapan ba? Malagtan mo, mas gimayang ito. Menteri ka ron? Maestra. Tawag na ito. Dito sa kuwas. So, okay na po pa. Wala. Kay birthday mo niya. Nagawang service bukan lagi oh. Oh, depende sa magkasinabot. Kay Kevin. Hindi ka lagi. Layo man. Sulina yung oras pa yun. Pili na ka ba? Hindi makasinabot. Ani juga dari sa. Di mo ka makasukol na siyempre. Hindi anak, yato di ataka. Ang Davao di ko nagsakonjot. Layo lang. Layo na kayo. Di po ko, masulang ko sa Davao. Bangit yung dalan. Dalan dyan, tugay dyan. Ugay kayo niya. Dili ta kapalo, dalan. Pwede mga kutob turil ka na. Pwede pa. Sa kita. Saag ta dito. Ikaw na rin. Ah, Start ako. Ada na lang ko tanggal na. Sikar.
pagkaon sa ilo yata wala sa ilo dito. Drinks day. Ano yun? Ang sarap at saka makakain ng mga. Ano? May na pa kay number, sir. Nakakapan ako to sa Facebook ganito. Nakita naman. Ito mga sa akin. Gawas mo na, naman dito. Kita pagin may sa katong Ano ko na yun? matay bitaw cheesecake bar. Ano number sa wala nawala ba? Abet ko suba. Kita. Taas ng babae ba? Gusto? Oo. Tapos ano ako na boy. Ya, kita terus. Ano ba, sir? Inood? Sumpah lagi ako. Pangalan mo, tinod? Dan. Ha? Dan lang dan. Daan ba yun? Um, Ano na, tinod? Wala. Ha? Ito yung manilid dito sa kanila. Sumpah siguro ko ma'am. Sa'yo pa. Ito pa din yung sarap. Ah, hapon. Wala, sumpah ganina. May sinutuga. Apa ni sunod, bang? Wala. Ah. Ikaw sunod? Hindi ka pwede basaan eh, parang sa mga kagilot. Oo, yun sa ikaw. Ikaw ba no? Dili. Ligo ko dan sa buntag. Pag man, wala na. Dili, pwede, oy. Mas mo parang ano? Mas hako po ko sa trabaho. Yang kalaban yun ako sa kuhan yun na ni kamot lang. Realize ba no? Wala, kamot na. At masahe ko sa maningil na maguna. Hagok kung kamot, oy. Hinaw kay kung tumoy na kay stublo nga mabanhod ganang tumoy. Grabe tumoy ra kung gikuan. Ano dili na lang jud kumukuan. Daga ng ba? Ha? Daga ng banhod? O dagal. Sakita lagi, mara pa panhod lang. Sakit pag yun. Sakit oy. Tumoy lang yun ba? No mo to timo ka. Ay, kamot yun mo, wala na. Kurog. Testing ko na, mahinawan ako. Murmulan lagi sa kong kamot. Na ligo lang sa'yo. Bisan dili sa'yo, basta mauna lang. Hindi pa ko kahilot. Pero makahilot na ko sa'yo, wala na. Pangalid ko. Papait kayo ng muling ng kamot eh. Kamot ah. Para ng trabaho sa isdaan, oh. Ano ba? Isdaan, karnihan. Umuli ba no? Ayos ko sila lahat. Mas kuya, ito kayo sige naghumol. Ano? Oo na, pero agwanta naman na. Kaya mo, may ganang trabaho. Pero dako kayo na sila kwarta ba? Ikaw kakakita sa naninda? Parang liog. Ang naninda, ang namalit. Nagduyo. Huwag ito tayo alahas. Pero ang naninda, tanawa ng dili liog. Tadawang tublo. Yung gold na. Kuhan man na, pautang na. Arawan. Lisensya, helmet. Helmet ni mo. Sam, oy. Moro kini nanaan pa sa mga motor. Helmet ra gyud og lisensya. Magay na pwede siya no? Pwede mo tupod siya sa'yo.
Natay, natay, angkol. Okay na. Hingkola. Bang, Ah. na ako sa buntong kuha na. Hanap yung buslot, ang hos. Mo gani no, yung sana Tahan sa tunga, Jay, bakante. Gani, bago na po na ba? Oh. Bago naman po. Hindi na nag-flex, 4D na ako. Si? 4D. Try na rin mo. Ano na meron yan? Ano na meron? Koto, malikot sir. Tigom ng panuhat, no? Ilog yun. Bugnaw mo sinot ba? Likod. Bugnaw kayo malikot. Ano umot na din, no? Simot uga, simot uga. Sa motor po panuhat. Apay pa di mo to. Dili ni panuhat ni pa-admit yun eh. Pa-check up ko, ano? Hindi na ba kayo kung pilikpan ba? Oh, kana ayo lang gini sintro ang likod. Pwede na maigog ng lawak. Ayo lang likod. Sintro bitaw. Iyo ka na sintro. Tingog yun ba, no? Makakutas na ba? Murag ito kag bungahon. Ano kasi bugat ang lawak. Pila ka adlaw sa niligo. Karon ng gugma, dili ka pwede maligo, ha? Adlaw ko yun, no? Umot, sunod ko, no? Ayo kay grabe panot na. Swerte ra di maigo. Sakitas lawas na ni ba? Maghilot na maligo. Ah. May swimming pool ba yan? Hindi, bugnaw kayo. Matagi. Gumol, kenapa? Ha? Gumol pa yun, no? Yung mall bigyan sa Bugnaw. Nailag ang swimming pool katong dili bitaw Naiinit. para sa kuan dili man na Bugnaw. Sandali no? Dili kayo diha. Dili man na Bugnaw. Di lang makakuha ng ilisan na tubig yan, no? Ang pagtigdog kayo siguro. Mga Ano tol na na dili ilisan. bugnaw? Katol na ko sa highway. Katol na. Kanang duga ilisan. Ilisan ba? Ano ba? Dindo to kato mag-awas-awas, no? Oh, betul juga po. Ito yung tuyok pa, no? Madrin, hawas dito mga hugaw-hugaw sa babaw. Pero pundo, sus. Pundo man diya. Pundo, man sa balik. Ha? Wala ko kay
dili di kay yung daghan yung video da ba. Ito sa una, kusog. Pagsugod. Yang ilang swimming pool kay init. Nindot likuan mong kay dili man sa bugnaw. Lami sa lawas. Ang problema lang balik-balik ang tubig. Dili kagawas. Regala ka maligo ka kanto maghapon ba kay mo katol. Katol mo. Yan ada yang ngihi. Sago na ito. Sa ako mangihi ko, logi po kita kita mangihi. Oh. Ang uban nangihi, nakita dito mangihi, kalogi. May pagkakabalo ka na Di man mabalaan. Dili ay. Mangihi kita, puslan man. Sige gamay. Di ba ka mainom? Di na ka mainom da. Inom ka dili. Inom ay. Oh. Inom da pagkatong giginom ka tre. Ano yun? Ah. Sigarilyo inom, soft drinks, kape, juice, ha? Unang sakit eh. Sikit gamay na. Sakit ay. Ha? Tago tayo na no, Yuri. Pwede ni sa bungkagon monggon, madugay ni sa sir, mabukat na ni. Ba't mo kita sa kanila? Di na niya, ganap. Ato isang katlo tiga playo, butukan ni atake itong mas 4. Masuk panhod kayo nga sakit, di na sa kalakaw. Buya ni. Ba't mo bitaw na ko ada? Sige na mo na ba kayo kubay? Nakatabo dyan mo, inom mo to sa kadadlo, inom. Panalo yun ang prata. Ha? Hindi na makaya ka. Patay ka na. Ginagmay naman daw. Ginagmay po ka na daw, tingog paghihapon. Inaingon, maingon lang tubig, kay kadadlo man. Walang tubig. Ano ba, maningil na si mo ah. O, kanya ba? Dami ang gupong riders mo. Ang last, bugnaw ba? Bugnaw. Bulsa. Ya karang December 24. Ilang kita eh, na? Oo, alam ko. Diyan naman ang undang ka ng luya. Undang ba sa nagbakon? Yung mga inang nagluya. Lain, asa man si Kon mo lagi? Wala man masapay. Tago na. Itago. Isabot na ka? Kain ng ibatay. Wala man lagi sa tapok. Wala dito eh. Naginoktok. Igo. Ya, pag maayo na po, Laktar na. lastar na po. Lingkod na po do. Yung balay luya na iwa ng tapo. Mainat ang kuwan ba? Ha? Walang mainat ang ugat ba? Sa ilang pa ng ulo, bungog ka ba? Hamog ni hangin ka. Tapos.